Ati na ko utang ma'am Ganyan si Ma'am Maria. Kita mo. Di ka mo itong anak parating sa kita. To siyam kabukuro na tusok ato. Stilan unsa man. Awar ko si Dudong Pawiks. Ay, makagpananaw. Saan na si Dudong Pawiks? Saan may kita tanaw ni mo din na? Kini ko ano ba kini? Problemado mo lagi ka. Problema lagi ko naguul ko ba kay basig. Kagulan ni mo. Nakahuman naman ka. Paminaw sagot paminaw. Ano man? Ano di ay? Naguul ko no kay si Mamba ni gawas biya no basig antok sa principal ba kuli sa guidance. Ay taan ni ba? Ay kaproblema na. Basta la. Isa lang dyan ang ako masturya sinimo. Kailangan mo ikaw di man problema pero kami Ano mamoblema man ka? Mamoblema ka. Kung ano ka kay Mago? Ayaw angkon. Ayaw angkon mo nang akong sulti sa inyo. Why mo angkon sa tuwa? Siya may pasanginlan ni Mamo. Why mo angkon? At siya man taon ka. lagi. Nya wa man nalayan pasanginan kita raman diri. Ayaw nag... Ala pasanginan yang gwardiya. Yung wala man takabalo. Pamina ba? Ayaw nag manudlo ka sa kuha. Ay, diha ng laay. Magkaipit-ipit ito. Ay, mao lagi ni Dudong Pawiks. Hindi nagsabot na ba ta? Nga watay tudluay. Ha? Nagka-uyon ba tani akong plano? Ano? Basta nga kung sulti sa imo. Dili ba ako alam ba nabalaka lang ko sa may tabo makibasig nisumbong ito sa principal. Noong sa man taon ka. First surprise pag ganat. Gikulbaan ko. Ana mo ganing mong dagonos. Segunda pa. Ayaw ka balaka. Saba na kayo mga tao. Karon lang mo. Inyo jud ko tistingan ha. O ano saba naman pod? Gawas ng gani ko? Agay! Kamu ha? Mo pa gani pagsunod na ako sa inyong classroom? Inyo na kong gisurpresa? Agay! Kinsa may nagbutang aning tampak sa akong bangko? Tingog mo. Kamu man kahit pinakabadlungong diri sa tanang seksyon. Ingon mga maldita mo. Agay! Ipakita ang inyong kabadlungon diri sa kuha. Tanahon tag-asa mo taman. Tindog pa. O ano ni tindog man ang isa? Gwapa na? Lingkod ka, Biti. Ikaw di gipatindog. O ano ikaw manilingkod ay? Ang gwapa akong gipatindog. Nasabot na ka kung kinsay mo lingkod. Ano mo katawa man ka? Dudong Pawiks manggani ni katawa manggani. Eh, pagkataw-katawa din ha. Yati ni si ma'am. Ikulangan guro sa tamtaks ay. Ikaw, pagpala sa imong pangalan. Ako si Betty Lapia, ma'am. Lapya, may gani o anak tilapia. Kinsa may nabutang og tamtak sa akong bangko. Biti, kabalo na ka ha. Sulay nagtugan ron, mag-abot dito sa gawas. Tubag, kagipangutana ka. Ma'am, wala dyan ko kabalo, anak, ma'am. Kaning netabo na ako karon. Ako sa ning palabyon. Pero sa sunod gani nga mautro pa ni. Itugaan na mo sa principal. Sige, pagpailan na mo sa inyong mga pangalan. Ano, Dudong Pawiks? Ako mo di ay si Dudong Pawiks Jr. Ako si Maria Bagumbayan, ma'am. Ako si Lucio Tanan, ma'am.